Ay, asa naman yung lugaran ni mo nagsaag na masigruta? Ito agad ang mga hingit at Adriano kay mga itatag prutas. Basig dili na takabalik ba? Kabalik lagi katuod manggod ko ba? Bantay ka ha? Lagi, sorry. Uy, kauyan naman kayo ni. Ngit kita kayo. Nakadlok na kaya ako. Bantag mga ayo kag prutas karon na. Sige na lang uy. Takuyot, luka diri ay kakahuyan. Basig mapariya ato sa Netflix ba akong gatanaw. Katong daghan og mga zombie, katong daghan kakahuyan. Kano sa man ka nagtanaw? Katong niaging adlaw. Adlaw gani Dili kayo mo no. na tinuod ba kay sa liga ka? Tara, sa lawan mo kayo ka. Tinuod di ay. Basta ayaw jud ka hadlok. Pero mas lukoy, pero mas indot to na adyo tay powers no. Kayo na ay zombie. Pawiran na nato no. May pa. Di para di na ko mahadlok og mga zombie. Sige ka tuyak. Hala. Wa sa tuyak. Unsa man na bay? Wala na lagi. to ta. Tara. Unsa kaya ni tuyak no? Nunggot bay di patulad man og kuan. Kabuta. Hala, unsa man ni Juyax? Hala. Hala, Yo man ni. Kaluigi man ni Juyax oh. Hala bagay ka sa tatak na gitan duha. Nagsukta na nato daw. Sige sugda na to. Sige, sukta na nato. 1 2 3. Luigi. Super Mario! Super Mario Brothers! Mao man yung gidula-dula nato sa computer no? Gani no, dili ko katuo nga may inani dita. Basi naabot tay powers kakloy no. Gani, wala lang nato nagamit. Pero, tara, manguha na tag prutas. Juyax! Taklor! Kisa to Juyak? Ampot. Ako ang naghatag sa inyo mga powers. Deserve din na kay mga buutan mo. Kawatan lang o prutas. Pero ayaw na na ninyong buhata. Gamitan yung powers sa maayong mabutang. Kay na ako ihatag sa inyong mga misyon. Mura naman tayo ni sa computer. Gani, no! Naanay misyon bay. Usama na nga mission call. Unsay ko? Kaminus ka? Bossing, boy! Ay, bossing day. Sorry, call. Ay, boss! Kanin yung mga misyon, dili ni basta-basta. Kay insakto gitong giingon ninyo kanina nga naa dyo'y zombie. Mauna inyong misyon. Hala! Dili ta mahadlok oy. Kina naman tay mga powers. Panawa lagi. Tinungod lagi to akong ingon. Ay, ikaw di ay nag-ingon Tama tayo. lagi tong ingon. Basta naa na tay powers, dili na ta mahadlok sa mga zombie. Pero, call, unsa man naman ay paggamit na mo ang powers? Hala, unsa man na mo paggamit sa mga powers ani bossing? Ayaw mo kabalaka, kay naa ako'y i-issue sa inyo ha. Bosses! Kabalo mo kung gamit ana? Oh, kabayo! Balok ani. Wala sa tong itulan ako Counter Strike. O ayaw mataka ko! Ayaw mataka, pusil! O ayaw mataka, pusil! Mga dakha! Baka mo magpusin ko. Sorry, boss! Lakaw na mo, kaya ang zombie naghulat na sa inyo ha. Ano na takoy? Na maggiraw na tong zombie. Tara! Tara! Tatay yung
mong kabalaka. Zombie na, parehas sa tuwa. Mao ba? Dili ba nalata? Kay mura maggugma ko kang sa larba. Miss, nagunsa ka. Mo-join ka. Pwede mo join? Naligo naman ka. Naligo, oy, katunyaging bulan. Nagtugra. Mobile ba ko nga panos? Ay kung yung istorya ay club song. Tara! Sabagay mga zombie ah? Naalagi ni lagi. Ano bang gulay tao? Yun ba ito si boss mo? Dari ata dapit. Lagi. Lah. Ang nawa. Uy! Patay na ka zombie! Tanawa, tinuod lagi. Apos sa tabi! Tara! Mangita na punta! Wah! Yawa na nga zombie takboy oy! Mura mag-clown! Daganta ni Juyax ba? Tara takboy! Tara! Tara! Mita na unahan! Bantaya ka tayo! Lagi. Ah! Maria! Tata! Hubo! Wala na koy! Kita ka to Juyax? Natatay powers na no! Alangan! Nikaon mo ka ganihag mushroom! Takala ka, pinirito mga itong isda. Tara! Tara! Basig mo tinangan na po ka! Hindi lagi. Pagbantay yun! Pinaabat yung mapawas kung matamudot na na ni. Tara! Tara! Ah! Ah! Good job, Takloy! Mamma mia! Yes! Hulot na yun itong zombie, Takloy! Umana itong misyon! Tara! Tan, tan, Wala tan. naman siguro yung zombie, no? Wala siguro eh!